Maayong adlaw mga kabigwas, correct! Karon nga video, muadto ko og Digos City, correct! So, nag-prefer na ko sa akong mga gamit, correct! Unya, ang tuyo din ako sa Digos City kay mag-shoot mig video sa akong kagrupo nga Digos Good Vibes, correct? So, check ta kung nanimahaw na ba, nanimahaw gamay pero carry lang. Correct! Pagbutang sa deodorant bakla, correct! Pag t-shirt na bakla, kay nakita ang atngalism, correct! Magpahumutang gamay, correct! Tara, let's go! So, kay wala man gyud si James, kay nag-eskwela man siya, ako na lang sa amang kunay og video, correct! Iset na dayon dira sa kalsada, well, nagpaabot ka sa bus. Correct. Pagpandong bakla kay bisig mangitom ka. Correct. Correct. Ana. Put ng bus. Correct. Dali ako ang cellphone. Og nakasakay na dayon. Gitikitan dayon ko ni Manong. Og 100 kay estudyante da kog dagway. Correct. O diba naka-discount ha? Correct. So, naka-plaster na dayon ta sa bus kay walay pasahero kay VIP. Correct. So tulog sa tag isa ka oras kay isa ka oras man gikan diri sa Davao padulong sa Digos. Automatic. Correct. Naabot na dayon ta sa Digos City. Correct. Ug nagyaw-yaw na ang isa ka kauban nako kay kanina ra daw siya nagulat dire. Correct. Ang gwapa ni Chocolate. Pag correct sabi? Correct. Correct! Para sa kasayuran sa tanan kay daghan man kay dangutan na kung asan na ang Digos Good Vibes. Oh, naamang gyapon mi nagahimo man gyapon ni video. Kaso lang kay murag hinay man among reach karon so dawat ta kay sa kadugayon pod namo diri sa social media, correct, di ba? 2015 pa lang mi nagsugod. Correct. Pero anyway, laban lang sa life. Ana jud nang kinabuhi. Weather, basta be humble always. Correct. Nagsabot-sabot na dayon mi kung unsa among himuon sa video. Nag-share mi sa among mga utok. Kung nabay mga utok, correct. Wala na namo gipadugay-dugay. Pag-ilis na mga bakla kay mag-shoot na ta. Correct. Oo, di ba ka sexy ni Wang Waray? Kung tinuod kang sexy, paki-correct sa ako, be. Correct. Correct! Dili magpapildi si Salome aka Tinkerbell. Correct! Ang gwawa ba ni Chocolate? Correct! Nagsugod na dayon mi sa amuang pa-bright eye challenge. O alam nyo na kung sa'y pinaka-bright sa amuang upat. Correct! Laka. Feeling hawod nga makatubag pero walay matubag bisig isa. Correct. Nag-change outfit na dayon mi, correct, for another video. Hi, ang among i-shoot karon is upat ka mo. Correct. Ang upat ka video, correct, kay isa ka adlaw na mo i-shoot. Correct. Kay layo biya kayo ang Davao to Digos, kas og pamasahe. Correct. So, inaana lang kadali na human na ang among shoot. So, it's merienda time. Correct. So, naami diri sa Ilado nga merindahan, diri sa Digos. Correct. Kay lami kay ilang buko. No magic sugar and no ice. Correct. Pero grabe ka bugnaw. Correct. Nagpabilin day si Salome sa ilang balay kay naa siya'y bisita. Correct. So, kaming tulo lang ang nagmerienda. Correct. So, syempre, pag merienda ta, yan ay mga chika-chika gagmay na napod milivakan. Correct. So, pasensya na, Salome, basig ikaw ang amang malivakaran. Correct. Joke lang bakla. Correct. So, grabe chismis ni Chocolate. Grabe kasi gayang matangwal. Nagchika sila ni Wang Waray. Correct. Tara titat kay dagway. Correct. Naminaw po ang isa ka tara titat. Correct. Hala, chismis mong duwa. Correct. Kay ako maning kamot kog kaunog ako.
Correct! Oh, inana kahago mag-shoot sa Digos Good Vibes. Kay mo biyahe pa ko, Davao to Digos. So layo kayo mo. Unang tanawag din nyo ang among mga video sa Digos Good Vibes. Maluoy. So bye-bye. Nagbabay na si Wang Waray. Unya, maura to. Correct. Na ako sa bus terminal. Padulog na pong Davao. Laban lang sa kanabuhi. Dalay ko ng Diyos.